Happy 50 years Golden Anniversary, Beta Gamma Rho, BRP, Fraternity and Sorority, Cebu City Council, President Brad Charlo Pilino, Cebu Grand Council, President Brad Jonrel Romero, Bitagamians Alumni Organizations o BAO, President Eric Otida, Steven Dinopol, President sa BRP sa Opera Barangay Kalunasan, Cebu City, Tita Zita Chapter. Sa mga membro sa Beta Gamma Rho sa North o South District o sa Tibuok, Pilipinas, happy anniversary ninyong tanan. Ipadayon ang inyong mga nasugdan nga mga programa o proyekto alang sa kayuhan sa kinabag-an. Mao ni aga fraternity nga tinarong aga tuyo og tumong ang pagtabang sa mga nanginahanglan, pagserbisyo sa katawhan og dili gara-gara. Mao ni atong partner usab sa Dugong Bombo blood dating activity karong November 18 sa SM Abolo og sa Hopes Dome, Lapu-Lapu City. Ubay-ubay ang mga membro sa BRP ang misaad nga magpakuha og dugo aron makatabang sa mga tawo nga nanginahanglan nga maabunuhan og dugo nga naa karon sa mga nagkadaiyang tambalanan. Kini atong blood dating activity o sa kini ka mabayanihon nga buhat mga kabombo. Balikon ako, happy 50 years Golden Anniversary, Beta Gamma Rho BRP, Fraternity and Sorority, Cebu City Council, President Brad Charlo Pilino. Mga kabombo, mao ni ang nagpahibaw na turon sa ilahag anniversary, mga kabombo.